and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala ba? Sila lagi na si Abi bay. Oh, o si Kuya ni mo, di na. Hala, nag-holding hands sila. While walking, daplin sa dagat. Ninduta Andy? Hala. Uy, nasa ka? Kapot sa lagi kag dalis ka mo, di na bay. Ha? Manlakaw sa mo diya daplis bay bayon. Nya, magkupot sa mga scam, magkupot. Hala, kanindot anay. Hala, kompetensyahan ninyo sila. Dili. Sige na, din. Mga na ta. Niyaw. Mukha ang gabay ni? Hungitan di ka. Makalakot. Peps. May aso lagi ng imong ilong. Bangang ka ilong. Lagot. Hiram! Nangapuwa mo kan, puwa-puwa. Hilom ha? Lagot lagi juga. Suya kanila no. Wakay gikakupot. Gusto ka? Anak ta, kita na lang. Kita lang kupot na. Kusog na baya ko mangupot. Kanang kamutay. Ni awak sad kusog sa kupot, anak. Di ka mo inom di ungguya ka? Kagpakan o tikagbas? Ha? Uy. Pips, asa ko uy. Maligo na sa dagat. Huwag mong kamukhaon. Pakilabot! Ano? Namaki mong bikini si mong kibot to. Tibak nga! Stupid! Say bakuta. Natural na! Natural. Di mineral. Mutuyo yung kong paso. Din makita ko ni Cherry. Aron makita niya ang akong kahamis. Ang kanindot sa akong lawas. Ang akong kaangayan. Ang akong kalami ikumpara ni Abigail. Unsara pa ko nas Abi ba? Nag-sundress raman na siya. Taas pa kayo. Samtang ako. I know I look so sexy. Ning akong puwang nga two-piece. Ngagi cover upan ako og pati. Anhi ko din himo pesto. Diin, kita kay ko nilang duha ni Abigail o Jeric na naglingkod na karon diha sa pas. Hubuon ako ang akong gi-cover ug ihapin dinhi sa pas. Ug unya, mohigda ko. Maghayang. Mag-sunbathing kunuhay ko. Pero tuyo ko ra gyud nga makita ni Jeric ang nindot ako nga view. Manuktok ka gyud unya sa kong kwarto, Jeric. Magtuog karon ang imong laway nga magtan-aw na ako. Kainit na sa siga sa adlaw nga sayo pa man unta. Sugod na magkainit ang akong panit. Pero bahala na. Ang mahinungdanon nga makita ni Jeric ang akong kanindot. Jeric, tanawa Si Fabi na nag-sunbathing. Ali na. Mamalhin ta na. At tatapad niya maglingkod ta na. Init dito. Dinilanda kay nailandong gikan sa punuwas lubi. Hadlo ka mo lago. Oo. Di na niya ako makita ni mo. Puti kaayo si Fabi, no? May amag siya sa kaputi. Bisamot pa nga ang gisulob niya. Puwa nga two-piece. Ang ngayon kaayo siya, diba? Basin? Basin? Si Bisan kinsang lalaki ha, makalingit gid sa kanindot sa lawas ni Fabi. Pakapinan pa sa iyang kahamis. Gwapa pa. Way lalaki nga dili maibog niya. Not me. Di gud kaganahan ni Fabi. Dili. Bisag kamay. Bisan gamay. Sige, kung wa ko karon, posible nga magustuhan niyo siya. No. Kay dili siya ang tipo na kus babae. Di ko ganahan og babae nga sobra agresibo.
I had enough sa mga sama niya. Pao nga gusto ko og babae nga sama nimo. Konserbatibo, berhin. Ang sama nimo ang babae nga gusto kong dadun sa altar sa Kamidiyong. Babae nga nakasiguro ko nga akong ikabilin ubay. Ug dili sama sa klase ni Phoebe nga kulbaan ka kung magtalikod ka. Oh, grabe ka ni Feby, ha? Amiga ba yan na ako? Then, nasuhito ka gyud kung unsa siyang klasiha. Well, liberated man si Feby, pero nahibaw ko nga once ma-in love na, kana siya ma-in love, magpuyog yun na ug usa na lang kalalaki. I doubt nga may tabo ka na. Oh, come, Uy, asa man ta? maglikaw-lakaw. Libuton una na to ang Tibuok Resort. Aron makita na to ang kanindot sa palibot. Sige, sige. Take my hand. Ay! See? Sa imong pagkabarag na ako nga nagkupot nimo. Ako ang klase sa tao nga angay nimong sandigan. Kaya siguro ka nga dili gyud matumba. Sherry, Ha? Kasweet eh. Abdi ko si Jerry ka nakasawa ni Abi. Sa pagkabarag yun eh. Unya, na ay, tala mo, wamadayon maglagyo. Di kit pa maghihapon. At sino? At sino? May naglagot. Palagot sa kontra. Kinigid si abay na ko, Dina. Ay, gihan kayo na siya. Sa mong abay nga si Abi. Ay, saan nga? Naanan man siya. Ngamoy ikauban og ikasweet-sweet ni abay Abi ko. Nya karon. Na may lain. Dili pa nga best friend naman sa kunim, Andy. Ngayon dili ko ni mo suwayin sa pagtatar. Sama sa mga pagtatar ni Abby sa una. Who knows? You will then fall for me? Dili na. Huh? Dili na? Dina. Ingon si abay. Dina. Dili, di na. Wag ka dungog tarong din sa wag ka dungog. Tingali. Basin. Excuse na ha. CR na ko. Pwes doy. Dili kayo pala taabay ha. No, habad na ha. Imo mga tinanaon, makapuslot o bagol-bagol. Kung makabuslot pa ni Abay, dugay na ning milapos ang lalaki, ha? Natikay ang naunta na. No! Brutal naman kay karon bay. Huh? Are you that? Sabot ka to. Ikaw pa man na. Nagaw. Saan ka to si Dina? Kaya ako, napakoy tabunan. Hey! Ngano ka, unggoy? Ngano imong itabunan ang ubos nga bahin sa kulawas, ha? Aron di langawon. Asa? Buwan na kayo. Pero ting hayang nga raw. Hayang-hayang raw ka. Mura kag baki kag gidaysek. Langawon niya na. O sa'yo pagtuon ni man ako, baho? Ambot lang sa langaw, nilupad way pamahaw. Yumi to say nga, baho gina ko? Karon ka, pasimuton ti ka na ako. Bibi. Nganong gikuot di mo ng... Nganong gikuot di mong imong... Dakit ko! Ayaw pagdagan! Simuta, aron masayad ka! Balik dire! Papa! Lolo! Hanggaw, talawan! Unggoy nga talawan! Finally, nagkadungan na kita kaon sa kalamisa. MG! Dili, Michael Jordan, maog yun. Kauban ta na nga ni Dinhi, pero ingon og sana kiyahay ta. At least karon, we are reunited sa panihapon. MG na sad, maog yun. Sis, di ano magyuta? Parang dili man ta mag-enjoy. Let's have some fun.
man. OMG na sad, maog yun. Later, mag-bonfire ta ha? No, hindi na sad, maog yun. Sige, sige. Ganahan ko, anak, ganahan ko. Wa kay labot. No, ano mo ko ilabot? Cause monkeys sleep early at night. They mostly sleep from dusk till dawn. Wa ka kay bawo, anak? Wa, Then you should know, kay kaliwat na nimo. no, kaliwat mo sa kanina ni mo. Kitang tanan, ingon ang science. Oy, Kaliwat, anak. ay pangangin kay gwapa ko. So, magtapok-tag usab later ha? Aron sa bonfire? Sure, sure. Sige, gang, gang. Good. Then, let's have a little game. Sige, apil lagi ko, anak. Ganahan ko, anak. Unsa may duwa? Unsay duwa? Truth or consequence? Way balibaray ha? Game? What? Dili mo? Wala ginaningog. Ako, game ko. Ha? Si Abay, mitando. Abay, ande, mitando. Ako sab, game ko. Wa kay labot. Gusto ko. Game set ko. Ikaw, Cherik. Ikaw na lang ang wa mo tupag. Game? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!